Lord Jesus Christ, I, sinner that I am, approach the delights of your banquet in fear and trembling, not presuming on my own merits, but relying upon your merciful goodness. Many a sin defiles me, body and soul. I am guilty of many an unguarded thought or word. O gracious deity, dread majesty, I take refuge under your protection. All merciful Father, take away from me all my sins and iniquities. Make me clean in soul and body, and give me grace to partake worthily of your Holy of Holies. Grant that this holy sacrifice of your body and blood, which I am preparing to offer up, and of which, though unworthy, I mean to partake, may accomplish the remission of my sins, wash my guilt away entirely, banish evil thoughts, revive my better impulses, incite me to perform works pleasing to you for my own good, and prove the strongest of defenses, keeping me safe in body and soul from the wiles of my enemies. Amen. Is my body, which will be given up for you. Unya mengon si Jesus, ang adlawng igpapahulay gibuhat alang sa kaiyuhan sa tao. Apan wala buhata ang tao alang sa igpapahulay. Busa, ang anak sa tao mao'y magbuot sa angay buhaton bisan sa adlawng igpapahulay. Sa ngalan samahan sa Anak sa Espiritu Santo. Amen. Sa gihapon, maing hapon, mga suking tigpaminaw. Niya na sa bagat tulumanon nga giuluhan, The Woman I Love. Kung ang babae nga akong gihigugma. Sa gihapon, kini si Shelbert, Dundoyano Senior alias Veritas, maugihapoy makiguban kaninyo. Ug sa gihapon ang hinaot nga nagkamo sumayong panglawas, karon anda maminaw sa pagapulong nga itong maluwatan din hismong tulumanon. Lunes nga edisyon. Atong gisaad kagahapon nga atong himuong tema karon may tungod ni ining atong gibasa gani no nga sitas. Sa pagsugod gayud adlawng igpapahulay. Kay usan ni sa mga hinungdan sa atong kanabang pagkabahin o sa atong mga tinuhuan. Kay doon na may mga igsuon nato nga nagtuo nga ang pagbanday sa ikapitong adlaw simana, ikanabang Sabado, gipadayon gihapon. Ug tungod kay gipadayon, o kung atong
wadon o di ba kailisan. So paglapas na sa unsay mando sa Dios nga naisulat sa palang kasulatan, mao nga usan ni gayod sa atong mga tema. O nahisgutan na ni nato sumiyagi apan karon ni round naman ta, no? Nituyok na ta sa mga tema. Niya na pud taron sa maong tema may labot na sigpapahulay. Dayon isunod na po nato dayon baghuman ini ang mahitungod sa kalanon. Kay kining timaha igpapahulay og kalanon para nako partner maning mga timaha. Maingon kog partner tungod kay sagad kay nako madungog sa hanay ba sa mga tema nga gipaambit sa mga igsuon natong Seventh-day Adventist. Mao man gyud na ang duha ka dagko kaayong pagtulun-an nila nga ilang gihingusgan kanang igpapahulay nga Sabado ug kanang mahitungod sa kalanon. Kay doon na magoy mga bahin sa kasulatan nga naghiskot ug tulumanon mahitungod sa kalanon nga doon na gipangdili niadto nga matud pa nila hangtod karon gipangdili gihapon sama ng pagkaon sa baboy, isdang walay himbis, guban pa lakip na ang kanang dugo. Mao nga dunay mga tinuhuan dili lang gani kay Seventh-day Adventist nga kanang mukaon og dugo o dinuguan gibawal na nila kay gidili lagi ang pagkaog dugo sumala sa Biblia. Nya natong mga Katoliko kaon naman bisag unsa o they accuse us nga naglapas ta sa maong tulumanon may tungod sa kalanon. Pero unahon sa nato ning may labot na sigpapahulay. Yeah. Okay, sa dili pa akong sublion pagpahibalo kaninyo nga karong umaabot nga Miyerkules do natay i-replay dinhi nga sa ka English program. Actually nahimo ni nga mao nga program diha gyud is television no sa ni ka TV broadcast. Ya nga to lang gikuha na ini ang audio lang kay naaman ta sa radio. Di man ta kapakita ninyo og video aning radio, no? Yeah. So audio lang ang atong hatag ninyo atong i-replay karong umaabot nga Miyerkules. Tulumanon ni nga giuluhan og The Journey Home. Nganong giuluhan og The Journey Home tungod kay kining maong programaha, no? Diin ako nang naingon ninyo nga ang host na ini kan hiusag ka Presbyterian minister nga karon usa nagka Roman Catholic. Kay siya man mo inatahasan niya nga program. Ang format sa mong program nag-inbitar og mga converts. Kadtong mga gikan sa laing tinhuan ba nga nagkonberter sa pagkakatoliko ipang-inbitar, no? Schedule by schedule lang, no? Tagsa-tagsa. Dayon gi-interview. 1 hour interview ra. So kung dunay mga converts nga ma-interviews mo ang tulumanon dili ingon nga detalye gyud, no? Kay 1 hour program naman. Lahi pud tong kanang conversion story gyud nga detalye. Kanang detalye kasagaran dili gyud na masigo og usa ka oras. Sama atong conversion story ni Professor Scott Hahn, no? Kanhi usa gyapon ka Presbyterian minister nga taas kito iyang conversion story. Kani na libro ana. Hindi ni mo na madala og usa lang ka oras discuss. Yeah. So excuse me. So mao na atong i-replay karong Miyerkules. Pero karong Miyerkules akong giingon kagahapon ang guest sa maong program nga inyong madungog mao si Alex Jones. Alex Jones, by the way, no, alang niya itong wala kadungog kagahapon. Wa kahibalo. Si Alex Jones usag ka kanhi Pentecostal pastor. Sulod gyud sa 30 ka tuig. 30 years siya nga pastor sa Pentecostal. May sulod ni siya, may entrada ni siya sa Katoliko. Body pasabot na converter man guni siya sa pagkakatoliko. Uban gayud ang iyang asawa nga gihinganlan og Donna. Og dili lang kay ang iyang asawa mao iyang nadala.
hasta na ang 62 niya kasakop sumaong congregation dito sa Detroit na dala niya og apil. Wala noon matanan gyud. Daghan man siya mga sakop. Pero ang 62 ra mo'y nadala gyud niya. Yeah. Oh. O ato galining nakita ang video ani ni atong 2001 kay if I'm not wrong wa man diri sa akong kining akong outline diri man ako maapil. If I'm not wrong mga 2000 around 2000 ni siya nag-convert. Yeah. Ni atong 2001 na interview siya ni Marcus Gruday sa Journey Home sa television. So nakakita man ko niya to. Nakita gyud ako ang video. O nakita po na ako gi-flash dito kay doon na may clip nga gipakita po sa Journey Home ang parte diin pag-receive nila sa Roman Catholic katong gibunyagan sila nga aron magkatoliko sila. Yeah, mga dagko na kay dagko naman po sila nidawat sa tinuang katoliko. So mao na nga naaghat ako sa pag-share ani dinis tong tulumanon. Karong Miyerkules no sa atong tulumanon atong i-replay no. Mahimo ipahibalo po ni sa uban. Itong gusto aning mga yun aning program. Yeah. Karon ng Miyerkules si Alex Jones mo'y interview ni Marcus Gruday aning mao nga program. Ug akong iklaro gyud ninyo nga dili ni siya detalye. Dili ni siya full conversion story ni Alex Jones. Part lang ni siya katong mga primary reasons lang inyong masayran ani nganong na convert siya sa pagka-Katoliko. Ani ni ang program, ang 30 minutes ana, musay-say sa siya. Yeah. Sa brief niya ba nga discussion about sa iyang conversion. Dayon ang remaining 30 minutes, question and answer. Na manawag sa telepono ana, manawag sa mga program. Then iyang tubago ng uban sa email. Dayon, email, ana, telephone. Inana nga paagi. Doon yung mga questions to nga iya pong pangtubag. Yeah. So, akong usbo no, karong Miyerkules, iba, lahi nga kining style ang inyong madungog sa program kay Englishman. Okay, duha bali ka tingog inyong madungog kang Marcus Gruday nga mao ang host o si Alex Jones nga mao ang guest. Ang kanhi pastor sa Pentecostal. Nga nada niya iyang sawa pagkakatoliko hasta ang 62 niya ka-membro dito sa Detroit congregation. Baga suking tigpaminaw. Atangin niyo karong Miyerkules alas 4:30 sa hapon ngadto sa alas 5:30 sa hapon. Yeah, sa atong program yan. Yeah. Okay no, mga suking tigpaminaw. By the way no, doon na tayo lang ipahibalo po ninyo pero karon na lang after Miyerkules. Kay naana po yung mga schedules sa EWTN kanang Journey Home program nga mawag hapon pero sa television ninyo tanahon sa EWTN network no? Television network. Pero Miyerkules lang na Huwebes lang na ako ipahibalo. Yeah. Conversion story hapon pero brief lang, dili detail kay 1 hour program naman. Okay, ato ta sa atong tema. Oh, by the way, no? Isa, di yun na araw din ako ni malimtan. Ako lang yun yung kuhan kay reaction ni sa kanabang mga kining listeners na to. Yeah. Listeners. Many ato po ning basahon. Kay unsa po lang ika-istorya ni atong tulumanon ba. Oh, although, kuhan ni siya positive reactions ni sa atong program. Nangita po doon ako og negative reactions kay ako both na to nga masayran po ang both two kinds of reactions ba sa atong radio program kay doon naman joy silbing pabor doon na po dili. Pabitaw sumiyagi gibasa na to tong doon ay medyo dili siguro to Katoliko. Nalipay ta kay doon ay kanang comment po. Pero latest karon wala ko'y na bandayan nga doon ay pag-atake no. Muna nga tingali no, I hope nga positive ang result kung wala na'y atake nga nadawat na ko nga text no or pangutana ba nga kanang medyo nag-challenge no sa atong pagtuog Katoliko kay
sa diha daghan to, no? Karon medyo wa na ko kabantay. Mao na akong mabasa ron din puros lang yung mga positive reactions, mga maayo nga reactions sa atong radio program. Akong i-share ninyo, no? Gikan sa 0918-285-1153. Matod pa, Brad, Katoliko ko og layman pagyod. Ang imong programa akong paborito, daghan ako makuha. Okay. Gikan sa 0918-285-1153. Hinaot nga nagsulti ka sa tinuod, no? Defensive magugay ko, no? Kinamay kanang gitawag na to flattery lang, no? Kanang ulog-ulog lang, no? I hope nga kining nagsulti ka sa tinuod. Sorry no nga medyo defensive kayo ko. Okay. Kuan mangug ko, apologies mangug ko. No nga Catholic. Yeah. 0918-285-1153. Salamat kayo aning imong para nako dyan ipadasig nga remark sa atong tulumanon. Okay, ako na ning i-delete karon magkasulod po ng uban kay daghan na ning diri sa atong text. Yan kikan po sa kuan 0918-707-9944. Brad, abi nimo ikaw nagkapadugang sa akong pagtuo busa magampo kung dili maputol ang imong programa sa radyo. Oy, depende ni, no? Depende ni sa taas kung kuan kanang mapadayon ba nig dili, no? Kay kining atong program diri nag-agad lagi ko sa taas, no? Kay nag-agad ta sa atong mga misalig nato nga modala og program, no? Kung tawagan tas balay og pahandulon tag program, then mo sponsor I have tag ka program, pero kung wala, meaning dili pa musugot ang taas. Muna akong baruganan sa akong pagka kining religious broadcaster. No, dili ko gusto nga kanang akong kagalingong gusto nga akong will nga maghimo kog program. Dili tana kay ay atua gusto na ato kanang God's calling yun, no? Iyang pagbuot sa taas kay kung atua na di na mayo. Pero nakaagi po ko anang kanang ato nga gusto. Pero karon giusob na nako akong kanang pagdalaan ng atong religious broadcaster. Nga kinahanglan nga kanang yung pagbuot sa taas dili nang atong pagbuot. So mo na ang kining imong reaction din ni Brad. Nga nagampo ka nga dili maputol. Ato lang kuan paminaw ng taas. Kay mahibaw-an ra nato kung pagbuot niya nga magpadayon ta. Okay. So salamat kay ning imong good reaction dinhi sa atong radio program. Okay. Di ako nagpuyo sa barangay Monte Alegre, sakop sa Aurora, Zamboanga del Sur, no? Layo kayo. So far, no, ang mga layo noon nga listener mo ay daghan ring nag-text dahil sa atong cellphone. Salamat kayo ninyo. Yeah. Dayon, niya pa. Brad, maayong hapon. Maayo unta kung dili mawala ang imong programa kay magkadugang pagtulunan labi na sa layman. Maulagay balikon ko. Depende sa taas. Okay. Dili maayo nga magbuot-buot sa atong gusto. So, ana-ana ra gyud ta. Pero by the way, no, katong nag-text pud kagahapon. Kuan kanang itong na contract diri sa radio station 3 months man, di ba? Pero bisag 3 months nahinumdum manggug ko atong mga accounts des Bible ba? Duha ka account des Bible nga. Nagiskot og 3 months unya dunay panalangin. Sama tong katubang gibilin ni David tong arkas kasabutan dito sa balay ni Obed-Edom. Yung sinahitabo ato gipanalanginan ang balay ni Obed-Edom nya tulo to kabulan gibili ni David tong arkas kasabutan dito sa balay ni Obed-Edom, then gipanalanginan ang banay ni Obed-Edom. Yan katong arka gi bilin dito ni David uban siya mga sakop. Ugo niya ato po nang giparallel sa New Testament diin ang New Ark of the Covenant, ang bag-ong arkas kasabutan nga mo si Santa Maria, miduaw po dito sa balay ni
Elizabeth no ni Zacarias, ang ginikanan ba ni John the Baptist, miduaw si Santa Maria ang New Ark of the Covenant ngadtos kanang panimay ni Elizabeth sulod pod 3 ka bulan. Dayon doon na po'y panalangin ang balay ni Elizabeth huwag ni Zacarias kadtong higayon na. So atong maparallel ba mo bitaw na hinungdan ngano nga ang simbahan Katoliko nanudlo nga si Santa Maria mao ang bag-ong arkas kasabutan, New Ark of the Covenant. Ngano ba? Kay kadtong daang arkas kasabutan nga gibilin ni David dito sa balay ni Obed-Edom 3 ka bulan. Nya katong arka lagis kasabutan gisudlan man to sa pulong sa Dios kay tuwa man dito ang papan nga bato nga nasulatan sa pulong sa Ginoo ang napulo ka sugo. Sa to pa ang pulong gibutangang sudlanan. Den katong sudlanan oto ang gibili ni David dito sa balay ni Obed-Edom sulod sa 3 ka bulan. Na den gipanalanginan ang balay ni Obed-Edom. Ugunya ang katumanan niya na sa bag-ong testamento kadtong sudlanan sa kasabutan ang katumanan niya na sa bag-ong testamento mao man si Santa Maria ang bag-ong arkas kasabutan. Ngano ba? Kay ang pulong nga tuwa dito sudlanan sa kasabutan sa daang testamento ang napulo kasugo ang katumanan mao man ang persona nga Dios, personal word of God nga si Jesucristo na nasa San Juan 1:1 nga si Kristo mao ang pulong sa Dios, personal word of God. Nya kay doon na may sudlanan ang pulong. Nya kinsa man ang nahimong sudlanan sa pulong nga si Kristo, mao man si Santa Maria. Kay nisulod man si Kristo sa taguang ni Santa Maria. Mao na ang simbahan nanudlo nga si Santa Maria mao ang bag-ong arkas kasabutan. Mao na mga suki ti paminaw. Nya makakuan man no kung ato bang iparallel takdo gyud. Ngano ba? Kadtong gipanalanginan nga balay ni Obed-Edom nga naa dito ang arkas kasabutan 3 ka bulan man to. Unya kadto pong panalangin nga nadawat ni Elizabeth sa iyang panimay nga nibisita si Santa Maria 30 ka bulan. Di ba? Nya anong ato nang giskutan tungod kay kuan 3 months ron po itong contract ni sa maong radio station. Unya nanay mga text messages nga nadawat nato nga na blessed po sila. Dili gali sila gusto nga mawala ni atong tulumanon, pero no, mayon jud no kay depende na siya sa taas. Dili ta maoy magbuot. God's will man. Kinang atong Lord's Prayer giklaro man diha. Amahan namo na ka sa langit pagdaygon imong ngalan. Matuman ang imong pagbuot. Matuman ang imong pagbuot, dili ang atua mo ay magbuot. So atong iampo lang kung unsa ang pagbuot sa Dios o kanang mo na matuman. So kung mupahulay sa ta pagbuot sa Ginoo, so pahulay sa ta. Kung mupadayon mailhan na kay masense na nato kung mapadayon ba yun no? Gusto sa taas. So mo na kay kining imong ingon din nga maayong hapon, maayo unta kun dili mawala ang imong programa kay magkadugang pagtulunan labi na Sulaiman. Kay salamat cute kayo ni ini pero mag-agad tas taas. Gikan sa 091828511153. Okay, salamat. Okay, ako na ning i-delete parang bakante na pud atong kining inbox. Okay. Okay, adto na ta sa atong tema no mga suking ti paminaw. Okay. Atong gibasa dayon no sa atong introduction ang San Marcos kapitulo 2 tudling 27 ngadtos 28. Gamatod pa miingon si Jesus, ang adlawng igbabahulay gibuhat alang sa kayuhan sa tao. Apan wala buhata ang tao alang sa adlawng ipapahulay. Busa ang anak sa tao maoy magbuot sa angay buhaton bisan sa adlawng igpapahulay. Unsa may makuha nato ni mga suking tigpaminaw pa nga mensahe nga ang namulong gyud sa mong mensahe ang ato gyung Ginoong Hesukristo no mga suking tigpaminaw. Dili kuan mensahe nga iya lamang sa tao nga sama nato. Mensahe gyud nga iya gyud sa atong Ginoong Hesukristo. Namo man ni atong topiko na karon. Nga ang ipapahulay ko no gibuhat
alang sa kaayuhan sa tao. Dili kay gibuhat ang igpapahulay o gibuhat ang tao alang sa kaayuhan sa igpapahulay. Ito pa kung laino nato pagpamulong, ingon ani. Nga kana bang muhaom siya, ingon ani. Nga ang tao mo'y silbing Lord. Mo'y Ginoo silbi sa igpapahulay. Mo'y silbing hawod ang tao. Okay, ang igpapahulay nagsirbi raman niya. Ang igpapahulay dili ingon nga mooy maghangad sa ang tao dili ingon nga mooy maghangad sa igpapahulay. Naturo kong usbog basa, no? Ang adlaw igpapahulay gibuhat alang sa kaayuhan sa tao, apan wala buhata ang tao alang sa igpapahulay. So dili maghangad ang tao sa igpapahulay. Kay igpapahulay para man siyang para sa iyang kaayuhan. O bitaw gingon din busa ang anak sa tao mauy magbuot sa angay buhaton bisan sa adlaw igpapahulay. Kinsa man ning anak sa tao nga mauy magbuot unsay buhaton sa igpapahulay? Si Kristo. Ugunya, mystically, kung atong mudagan da diri sa kining New Testament mga suking tigpaminaw, dunay mga passages nga kanang kung maghisgo ta og baruganan nga Kristohanon, dito gyud ta mo depende ni Kristo. Dito ta mo sandig ni Kristo. Kay ug unsay mga nalatid na nga malagda, mga kasuguan unsa diha, doon na may lain-lain nga interpretasyon ang mga tao. Dili magparehas. O bitaw nga doon na to'y parte, nalimot lang ko, doon na to'y bersikulo nga nag-ingon. The one having authority, not as the scribes. Kadtong naagyod niya ang otoridad, dili kadtong mga skriba nga di magkadimao ang ilang pagsabot sa mga nahisulat sa kasulatan. So meaning, ni Kristo gyud ta mo sandig. Diha gyud ta ni Kristo unsay iyang interpretasyon. Dili ta mo rely atong interpretation sa mga tao nga dunay weakness, dunay kakulangon, dunay kasaypanan. Pero kung si Kristo nagali maoy mo interpret sa mga nasulat na 100% gyud tang makatuo. Whereas kung tao mo atong pa-interpreton na posible man mo sana masipyat gawas kon gigiyahan siya sa Espiritu Santo during that point nga nasakto siya sa pag-interpret. Pero not all the time, kay posible man nga masipyat. Bisan gali ang mga apostolic fathers no mga suking tigpaminaw. Ako po din ang iklaro ninyo kay doon ay mga debate dito nga atong nahibawan ba dito sa Amerika, dito sa gawas. Katong mga kanang veteran yun nga mga Catholic faith apologist. Doon na sila yung mga naengkwentro nga mga veterano pod nga mga debatista pod sa ubang religion. Dahil nadumduman ako nga usa sa gigamit nga mga argumento sa mga veteran kanang debater sa mga protestante sa ilang pag-challenge sa tinuoang Katoliko. Kay ang mga Catholic faith apologists dito sa US mugamit mga apostolic fathers ng mga writings. Ito mga church fathers basama nila ni Bishop Ignatius of Antioch, Saint Polycarp, Bishop Polycarp, kinsa pa, o guban pa, Bishop Irenaeus. Ipanggamit man na sa mga Catholic faith apologists ang ilang mga sinulat usab no sa pagdepensa sa itong tinuang Katoliko. Dayon mga sama po itong mga ipang ilan ng maisip kaya po nato nga kanang mga haligis itong simbahan sama ni Saint Augustine, Saint Athanasius. Ipanggamit na ilang mga testimonyo. Dayon, ang style sa mga kining debatista po nga mga protestante dito, nagbasa po sila o kanang mga writings po sa mga haligi po sa pagtuong Katoliko. Katong mga gipanggamit sa mga Catholic faith apologists nga mga writings, ila pong gitun-an. Dahil nakakita man po sila mga conflicting views ba sa mga church fathers po na ilang gidisclose. Baingon sila nga na unsa may klaro nga baruganan sa Katoliko. Ani nga si San Agustin kuno kuan man wa man
nagtudlo nga kanang bato nga gitukuran sa iglesia mao si Pedro. Ingon si San Agustin mao man si Kristo. So kining amo di ay may gilabanan ni San Agustin niya ila maning haligi usas mga haligi simbahan sa Katoliko. Then doon na pa ilang pagkutloon nga church father gyapon nga dunay mga point pud ba nga ang ilang pronouncement not official teaching sa simbahan. Ilang gipanggamit na nga nagkasumpaki kuno ang mga church fathers. Munang ako pong i-share ninyo dinhi mga suking tigpaminaw ang katinaawan ana nga kung maghisgot kita mga church fathers, not all individually nila sa ilang tagsa-tagsa nga tanan nilang panudlo official. Ako yun mong klarohon. Bisan ang atong mga pare, obispo, bisan pag Santo Papa, not all nga ang ilang maluwatan silang baba official teaching sa simbahan. Depende na. Kung ang usak ka pare o obispo ba manudlo o pagtulunan nga official, well kana mo'y official nga barugan sa Katoliko o kana mo'y atong barugan nga moingon tang di na masayop. Pero kung ang usak ka pare manudlo o not official teaching, ganang pagtulunan nga gikan lang silang kaugalingon, posibleng masayop siya na og dili na mo'y atong gibarugan yun nga hiniusa na atong mga Katoliko. Ang mga church fathers po dingon na sila yung mga common teachings nga gihiusahan yun with the magisterium of the church. When we say magisterium, kanang gadtong ang unang magisterium o man to si Pedro o ubang mga apostol. Then pag wala na sila ang ilang mga successors, kinsa may nakasunod sa katungdanan ni Pedro, di pa mo na ito mga Santo Papa. Sa katungdanan sa mga apostoles, ubang mga apostoles mo na ito mga obispo. So ang atong magisterium sa itong panahon ron, the Pope and the bishops. When we say bishops, apil na mga kardinal anak, kay mga kardinal bishops mo na. Agis kadako sa simbahan, hierarchy lang ba? Agis kadako sa simbahan. Kay highly organized naman ang simbahan sa itong panahon karon. So yun na ni, kung ang usak ka obispo o usak ka church father ba, manudlo og kanang pagtulunan o official gyud nga baruganan sa tibuok tinuoang Katoliko, di siya masayop diha, walay kontradiksyon. Pero kung ang usak ka church father manudlo og kanang iya-iya lang, posibleng makorek siya kay nahiuyon ra pod sa official teachings sa simbahan, posible pong masipyat siya kay personal ram na niya. So simple ra ang gatinawan ana. So kung doon na gali mga basahon ang mga church fathers nga nagkasumpaki sila, I am very sure sa ilang personal point of view na mga suking tigpaminaw. Bisan kami gali nga mga Catholic faith apologists sa atong panahon karon, dili mo po na magparehas. Di usahay magsungi mo po mi. In fact, katong nasaksihan ako sa Cebu niadto ang convention sa Catholic Faith Defenders dito sa Cebu. Nasaksihan yun ako nga akong mga kauban dito nga init kayong naglantuki kay wa magparehas ng ilang mga stand. Naminaw gyud ko. Ahawang ko mudapik. Siyempre, dito ko mudapik sa official stand sa simbahan kay posible man nga usa ka Catholic faith apologist magtudlo-tudlo po kaya. Bisan gani ako si Veritas. Posible magtudlo-tudlo kung ako nga posible masayop ko, posible po nga makorek ko. Kay mutakdo na po sa magisterium kung official teachings of the church. So just that's all ra no? Simple ra kayo, wag nga suking tigpaminaw. Na importante po ni ron sa atong tema may labot na sigpapahulay. Kay mo na atong background. Kay kining atong kuan ron format so kanang pag-eksplikar ani nga tema, atong pamasahon ang mga kanang testimonyo sa katong mga early Christians. Katong mga gipanulat sa mga Kristiyanos during the 1st century, 2nd century, 3rd century. Ingon na. Meaning when we say 1st century, so magkutlo tag mga sita sa Biblia. Dayon when we say 2nd century, so katong mga sinulat sa mga Christians nga wala na masulod sa Bible. Pero panulat gyapon sa mga Kristiyanos. Kay ang account gud nga nahisulat sa Biblia kadtong mga testimonyos mga Kristiyanos nga kadtong nasulat nila sa unang siglo during the 1st century. So after the 1st century, meaning close naman ang mga nanulat diha, gipangsulat, although wala pa mag-canonized ang maong mga basahon kay diha naman sa ika-4 ka siglo na compile o nahashasan ang mga basahon unsay gud ang mga linamdagan.
Pero doon na pa yung mga writings sa mga Christians, pero wala nag-appeal sa atong canon of the Bible, atong Bible. Pero we believe gyapon kay naaman po'y kanang mga tradisyon ana nga napasa gyud gikan sa first century. Nga wa na maklaro diya sa Bible. So that's why atong pangkutloon I'm sorry. Kay usama ni sa mo tultol na to unsa gyud ang baruganan sa mga naunang Kristiyanos. Kay kanagong baruganan sa atong mga igsoong Seventh-day Adventist ron mga suking tigpaminaw. If we study history from the 1st century, 2nd, 3rd to 4th century, strange kay na ilang interpretation sa Bible mga suking tigpaminaw. For me, no, sa akong pagtuon. Kay dili gyud ingon ana ang interpretation sa mga church fathers o mga naunang Kristiyanos mga suking tigpaminaw. Kadtong mga direct disciples o mga tinun-arns mga apostol, sama nila ni Saint Ignatius, Saint Polycarp, uguban pa. Inya kadto si Saint Irenaeus nga tinun-an ni Saint Polycarp. Kini mga tawhana mas mutuo man ko kay aning mga interpretation ron sa uban nato mga igsoon diri na sa ika-16 nga siglo, ika-17, ika-18 kay layo ra man kay na sila. Kay kung ako papilion ko kinsa mang baruganan akong sundon. Sa mga tao nga nag-interpret sa Bible nga awahin na diri na ika-16 nga siglo panahon sa mga Protestante, o sa mga tao nga didto gyud nga nahinabi gyud sa mga apostol nga direktamente gyud nga mga tinun-an sa mga apostol sama ni San Ignacio sa Antioquia, obispo sa Antioquia. Tinun-an man na siya ni Saint John. Dayon si Saint Polycarp tinun-an po ni Saint John. Si San Clemente tinun-an ni Saint Peter gyud katong ikaupat nga Santo Papa. Oh. So, para nako mas matuo ko nila kay ani mga tawo ron nga uhay na kayo. Nga wa galing kadungog bisan sa hagawhaw na lang stingog ni San Pedro o ni Saint John. So, mas mutuo ko ni Obispo Ignacio kay nakadungog yun na hinabi yun niya si Saint John personally. Kay ni kining uban ron nga uwahin na kaayo mga suking tigpaminaw. Okay. So, doon na tayo background kay ato manggibasa ang Marcos 2:27-28 nga ang anak sa tao nga si Kristo maoy magbuot unsaon ng ipapahulay. Kung moingon siya nga sige atong ilisdan di ta ka ana. Kung atong idomingo ni di kita kabuot ana. Kay naaman niyang authority. Dayon ang iya pong simbahan gitagaan po niya gahom yun sa pagdili og pagtugot. Katong ako nang gi-quote ninyo sa Mateo 18:18 nga nag-ingon siya, ang inyong idili dinhi sa yuta idili usab nako sa langit. Ang inyong itugot usab nako sa langit. So, if Christ na ay authority, na ay gahom si Kristo kung sa'y buhaton sa igpapahulay, ang iyang iglesia na apoy gahom. Kay iya manggingnan niyang iglesia sa Mateo 18:18, ang inyong idili dinhi sa yuta idili na ko sa langit. Ang inyong itugot usab na ko sa langit. Sa in English pa hinuon gyud pagka-saysay. Ingon, what you bind and what you loose here on earth, mao gyapon niya himuon dito sa langit. Unsay hubaran, luagan, o kinsay inyong pasahiluon diri sa yuta, pasahiluon po sa langit. Mao na ang pag-interpret na to sa scripture ng mga suking tigpaminaw. So, kung tanaw na to sa history, unsa mang punduka nga makasubay gyud sa iyang kagikan nga maganid gyud pagbalik panahon sa mga apostol para nakuha may lain kini ra mga Iglesia Katolika. Even kanang Iglesia ni Cristo nga gifound ni Igsoon Felix Manalo, they claim nga only the Catholic Church can trace her origin from the time of the apostles. Di ko na lang mulangan pa kog kutlo-kutlo pa kog referensya. Anyway, kung inyo kong pangitaan og ebidensya, makahatag man ko. I'm sorry. So, mao na mga suking tigpaminaw. Even ang tinuhuan nga kanunay nag-question sa tinuang Katoliko o ingnon talang nagsaway, they claim o niangkon sila na nga only the Catholic Church can trace sa iyang pagkaanaa gyud kanunay sukad nitong unang siglo nga maganid gyud pagbalik panahon sa mga apostol.
Okay. So, meaning, ang iglesyang gitukod ni Kristo, kung makita na to na unsa ng punduka, gikan sa unang siglo hangtod karon, so atong tanahon sa history, o giunsa ng igpapahulay. Giunsa na nila. E kanang Sabado, gipadayon ba na o wala? Kinaaman nila ang authority. Ang Seventh-day Adventist, ang ila, ginana man nila pag-interpret. Pagbasa nila nga, na ay mabasa nga igpapahulay Sabado, maingon ba na sila na, so padug yun igpapahulay. Tinood mo po na, kaya naaman yun po yung mabasa. Pero the question is, ang mga Kristiyanos nga sumusunod sa mga apostol, giunsa man na nila, kaya naaman nilang gahom. Ila ba lang gipadayon? Kika niya itong unang siglo, ikaduha, ikatulo, ikaupat, ikalima, ikaunom, ikapito, hangtod. Kanus naman na found ng Seventh-day Adventist niya itong 1844. Oh, doon na ba'y continuity nga kanang Sabado nga Sabat? Kanunay gina, gikan sa unang siglo, ikaduha, ikatulo, ikaupat, ikalima, ikaunom, ikapito, hangtod niya itong 1844 o hangtod karong tuigan ng mga suking tigpaminaw. That's the real issue, mga suking tigpaminaw. Kay yun sana nila sa simbahan nga gitukod ni Kristo. Kay ang nahitabo sa Seventh-day Adventist, iglamang pagbasa nila sa Bible, tuod ang igpapahulay sa Sabado. Oh, so kana yun kay mabasa sa Bible. Bitaw tinuod. Pero ang pangutana, kay ang simbahan nga gitukod ni Kristo ngadtong unang siglo, iya man gisaaran nga kini magpadayon kay bisan gani hanggang haan sa kamatayon. Dili man magkabuntog na ining simbahan na. Sa ito pa ang simbahan magpadayon. So ang simbahan ba nga nagpadayon gikan niadtong unang siglo, nagpadayon ba anang igpapahulay nga Sabado? Mo nay dakong question ron mga suking tigpaminaw. Mo nay akong pangutana sa mga Seventh-day Adventist. Sa 2nd century, 3rd century, 4th century, 5th hangtod sa atong tuig karon, magkapakita ba sila og ebidensya nga kanang usa ka simbahan nga gitukod ni Kristo nga nagpadayon nga nagbanday gyud anang Sabado? Kaya sa history nakita na to ang mga Jewish ramang gyud nagpadayon ana gikan niadtong unang siglo. Mahangtod karon naara gyapon Sabado. Pero ang mga Kristiyanos gyud nga original, mga suking tigpaminaw, wala na wala na. Mo bitaw mangayo tag ebidensya nila kung tinuod nga gipadayon na bisag mo pugnit lang tag kuan ikalima nga siglo o ikaunom, ikapito. Ang Seventh-day Adventist makapakita ba sila ebidensya nga mga Kristiyanos nagbantayan ng adlaw o naglihian ng adlawng Sabado? Bisag kuan lang, basta standard reference lang, no? Mga suking tigpaminaw. The New Book of Knowledge ba, Grolier ba, International Encyclopedia, bisan kuan history books. Bisan history books. Sa mga history books. Kung makapakita sila ebidensya nga kadtong mga Kristiyanos gyud nga nagbarog gikan pa niadtong unang siglo hangtod karon, ila ba gyud ang gipadayon? Kay bisan gani diri sa Bible, no, mga suking tigpaminaw, diri sa Bible, bisan dili sa Book of Romans, di gyud ang kabasa nga si San Pablo diri nanudlo nga igpapahulay Sabado gihapon. Pero naay mabasa nga nisulod sila sa adlong igpapahulay sa mga Hudeyo. Di wa tay lalis ana. Pero dili ingon nga aron pagsimba. Ang ilang gibuhat sa igpapahulay sa mga Hudeyo nga Sabado, pagpanudlo lang, pagkabig sa mga Hudeyo. Pero wala sila manudlo nga Sabado gihapon ang igpapahulay. Unya, ang dakong hinungdan nganong mosulod sila sa adlong Sabado sinagoga kay daghan maging tao. Kay gamay pagod ang mga Kristiyano sa ilang panahon. So sa ilang buhaton, dito sila sa daghang tao. Unya, daghang tao man ang Sabado. Di mosulod sila sa adlong Sabado kay daghang tao man ang sinagoga kay niadtong higayon na bagang duot pa man ng Jewish religion. Kay bag-o pa man ang Christianity. Wa pa man kayo mo dugok sa Christianity kay gamay pa man mga sakop. Mabitaw ningon si Kristo, ayaw kahadlok gamayng panon. Kay gamay pa man kay sila. So, saan man nila nga mudaghan sila, dito sila sa daghang tao manudlo. Pres godanan nga itong mga igsuon diha nga unsa ba nang grupuha nga diha sa satellite kanang matabo. Mao na sila diha unsa may lang reason nga magsangyaw sila diha bisag ng merkado ng mga tao. Ay daghan mga tao. Mo po na kadtong panahon nga si San Pablo nagwali siya sa adlong Sabado sinagoga, ang rason niya dili aron pagsimba.
Ang rason niya aron pagkabig sa mga Hudeo nga wa pa makristiyanos. Ang prueba nato nga wa siya mosimba ni adtong adlaw tungod kay nakiglantugi pa man ganing siya, no? Kung imong basahon ng Book of Acts, nakiglantugi pa ganing siya, nya naa ba day simba nga makiglantugi ka sa adlaw ipapahulay. So kana, no, later on ato nang ma-discuss pag-ayon ng mga suking tigpaminaw. So dinhi sa sinulat ni San Pablo sa bisan sa Corinto, sa Roma, Tesalonica, Efeso, wa gyud kay mabasa nga nanudlo siya nga ang igpapahulay nga Sabado binding gihapon nga kana gihapon moy atong himong espesyal nga adlaw. Kung doon naman tayo mabasa diya sa Acts of the Apostles sa ilang history, igo lang na nisulod sila sa igpapahulay sa mga Hudeo nga Sabado pagpanudlo, dili aron pag-obserbar nga na mahulay sila din isimba sama sa gibuhat sa atong mga igsoong Seventh-day Adventist ron sa Masabado nga solemn po na ilang simba, di ba? Oo, ingon na gyud. Di man na mo gibuhat lang ni San Pablo sa adlaw Sabado silang panahon. Igo ra mas sila nagsangyaw kay dili man naabot pasabot nga kung magwalay sa adlaw Sabado sa badista dayon. Kay bisan gani ang atong simbahan Katoliko ron taga-adlaw naman magmisa. Labi na sa mga dagkong simbahan, magwali man pud ang pare sa adlaw Sabado. Kay naaman po'y manimba. Di man ta kaingon nga sa badista na pud ang pare kay nagwali sa adlaw Sabado. So, mo man yung mga argumentos mga Seventh-day Adventist no nga si Kristo nagwali sa adlaw Sabado kuan sa ipapahulay sa mga Hudeo. Therefore, conclusion sa badista si Kristo. Dili biya. Dili oy. Kaya ang pare magwali man pud sa adlaw Sabado kay na may misa Sabado. Sa badista na pud ang pare. Mo man atong punto diya no mga suking tigpaminaw. Nya karon mo pugnit tag usa ka Christian writing, no? Mga suking tigpaminaw din ato ning ipadayon ugma kay di man ta ka tiwas pagyud ani, no? Kung mahimo gani di lang nato ni pangbasahon jud tanan kay di na gyud tapod maka di na maigo sa atong kuan sa atong contract din sa atong radio station diri sa DX no? Kay napatay nakaplan na gyud nga topic. Kini na lang about Sabbath, dayon kalanon, dayon about kuan kanang bunyag ang naa sa atong lesson plan. Ay ma-expire ang atong program diri sa TXAA. So, mao na lang na atong mga tema nga nagpabilin. Sabbath, kalanon o kining kining may tungod sa bunyag. O kino mga suking tigpaminaw atong basahon ning kana bang Didache. Ang part lang sa Didache. Kung saan man yung Didache, mga kuani sinulat ni mga Kristiyanos niyadto, no? During the early Christians. Silang panahon. Around kining akong basahon ron AD 70. So ito pa per century pag yun, no? AD 70. Pero wala na niya sa Bible. Pero ang nagsulat ani Christian gihapon. Pero wala na ma-appeal sa Bible. Sige kaingon ko na mas mutuo ko ani kay Kristiyano man unya mayong ka per century. So probably kining nagsulat ani nakakita ni San Juan. San Juan may kinaawahian. Ngayon ta lang siguro nga tingali, no, wa ko masayop sa pag-review sa akong history sa per century. Siguro ang nawahi ba? Namatay, no? So, year 70 AD, dunay Christian nga nagsuwat ani gyud nga naas Didache natong basahon nga niingon siya. But every Lord's Day, yun sa maning Lord's Day, Domingo, gather yourselves together and break bread and give thanksgiving after having confessed your transgressions, that your sacrifice may be pure. But let no one that is at variance with his fellow come together with you until they be reconciled, that your sacrifice may not be profaned. Sa kuno to? Year 70 AD ni nasulat, ha? Ingon. But every Lord's Day, gather yourselves together and break bread and give thanksgiving after having confessed your transgressions, that your sacrifice may be pure. Sa ito pa, kining Lord's Day, tagaan nag-importansya, gibalaan na nila. Kinagather man sila,
tipik-tipik tinapay. Mo na itong kanang breaking of the bread. Ato man gitawag itong panahon karon og Santos nga misa. Domingo na tunong kay Lord's Day man. Di man ni matawag na to og Sabat nga Sabado kay Lord's Day man nakamarka. Yang atong prueba nga kini Domingo mao nang pinadayag 1:10. Nga sa Ledyard translation of the Bible nga English giingon, I was worshiping on the day of rest. Nagsimba kuno siya sa adlaw nga pahulay. Unya atong nasuta nga dili ra ba ni kining pahulaya dili ni Sabado kay sa El Nuevo Testamento nga Biblia nga linatin mga suking tigpaminaw giingon sa pinadayag 1:10, "Yo fui en el espíritu en el día del domingo." Ang Domingo ang rest nga gipasabot, dili tong Sabado nga ipapahulay sa mga Hudeyo. So kana ang atong pasiuna mga suking tigpaminaw nga ikan pa sa unang siglo gani gibalaan na ng adlong Domingo. Wala lang na nila tawgan ni adto og kinang Sabbath. Pero ingon lag rest o nay uban mo tawag og Sabat pero kasagaran gitawag na nila og Lord's Day. Ilang gipalahi kay para mapalahi ang mga Kristiyano ug ang mga Hudeyo nga nagpabilin silang daang tinuhuan. Pero Sabat gihapon na pero ang mga Kristiyanos ilang gilain ang term para ma-identify sila nga lahi putong mga nagpabilin sa daan. Ang Sabat sa mga Kristiyanos gitawag lang nila og Lord's Day. Muna nga di kay maklaro nimo nga ipapahulay ng adlong Domingo. Kinalahi naman ang tawag ana mga suking tigpaminaw. At tangin ninyo ugma ang atong continuation na ini. Okay. Well, no, mga suking tigpaminaw atong sublio, no? At tangin ninyo karong Miyerkules kay doon natay i-replay din his kahanginan o sa ka-English program. Ang inyong madungog sa interview mao ang kanhi usa ka Pentecostal pastor nga karon usa nagka-Roman Catholic. No, kanhi usa ka Pentecostal pastor nga usa nagka-Roman Catholic. No, 30 years ni siya nga kanang pastor sa Pentecostal. Dayon na convert siya sa pagkakatoliko uban ng iyang asawa nga si Donna. Uban po ang iyang mga sakop nga 62 ka buok dito sa Detroit congregation. No, so dako ni mass conversion ni mga suking tigpaminaw. Pero ang inyong madungog ugma si kuan lang ang silbing leader, ang pastor nga mo si Alex Jones. Tangin niyo sa Miyerkules ni atong i-replay din sa kinibang kahanginan. Okay no, mga suking tigpaminaw, ang uban natong pahibalo ay gihapon ninyo kalimti ang EWTN kanang network, Eternal Word Television Network. Nano siya sa Channel 48 sa Orient Cable Dipolog o Channel 61 ya sa Hometown Channel sa kining Katipunan. Okay, sa uban nga mga cable operators wa patay kahibalo mao nga pangitaalan ninyo no kung asa na atong Global Catholic Network. Mga suking tigpaminaw, ang Catholic websites day tuod bisan usa lang akong ipahibalo ninyo kay kana nga website makalink na mo sa uban nga mga Catholic websites kanang catholico.com. Simple ra ang spelling ana, Bisaya ra ang spelling, K-A-T-O-L-I-K-O, catholico.com. Naana na yung mga link diha nga daghan kayo mga Catholic websites. Okay, mga suking tigpaminaw. Nya nga itong cellphone number 0918-5497-065. Atong telephone number 212-6200. Atong email address veritas899@yahoo.com. Okay, atong ipapas ning kuan din kining text message. Good PM. How are you, kuya? Ask lang ko ngano mangumpisal ta sa pare. Ngano di naman lang ta diretso sa Ginoo. Naabay verses sa Bible nga mabasa. Salamat. Blessy. Ang sakuan sa Bonga del Sur. Yeah, 0920-8981-434. Blessy, no? Nahumana na ng timaha diri sa atong program. And I know nga bagong listener ka suwa yung kakadungog. I'm sorry, no? Di na nato na matuki din kay sa atong plano, di na yun maabot pa. Mabalikan nga program kay ang nasa atong lesson plan nga maabot hantod ma-expire atong radio program diri sa DXAA. Ang kuha na lang yun ma-take up na to, Sabat, kining Kalanon o Bunyag. Okay. Okay, atong basahon ang kining pag-ampo ni St. Francis. O gaya ninyo si Piata biya ugma, no? Ang atong
Yan ang continuation aning program. Lord, make me a channel of thy peace, that where there is hatred, I may bring love. That where there is wrong, I may bring the spirit of forgiveness. That where there is discord, I may bring harmony. That where there is error, I may bring truth. That where there is doubt, I may bring faith. That where there is despair, I may bring hope. That where there are shadows, I may bring light. That where there is sadness, I may bring joy. Lord, grant that I may seek rather to comfort than to be comforted, to understand than to be understood, to love than to be loved. For it is by self-forgetting that one finds. It is by forgiving that one is forgiven. It is by dying that one awakens to eternal life. Amen. Pagasuking tigpaminaw, sa gihapon, sa ngalan na lang sa atong mahal nga inahan, Mother Mary. Kini na lang inyong ubos kasulugoan sa mong tulumanon, duwa man I love, Shelbert Dundoyano Sr. alias Veritas Poingon, hangtod ug mapuhon sa mga oras ug istasyon. Sa ngalan sumahan, sa anak si Espiritu Santo. Amen.